Ay, madam. Saan ka naman galing, Maria? Kanina pa akong tawag ng tawag sa'yo, ah. Sa ano lang po, madam? Sa baba, nagulis-walis po, madam. Ganun ba? Okay. Ito, alis ako. Pupunta ako sa opisina. Pasok ako sa opisina. Labhan mo to. Kailangan matuyo mo tong araw na to kasi nga, sutin ko to bukas, ha? Kailangan matuyo mo yan. Alis na ako. Ikaw nang bahala dito. Sige, madam. Labhan ko to. Nandito sa short ni madam, uy. Nandito yung short ni madam. Ibog mo ko. Pagpalaman ka, isa. Ay! Baho! Hindi bilat di si madam. Uy! Sus, wadyo ko masimbiat sa pag-angga na ko ni madam o buhong bilat. Kabaho atong bilat, ani. Ako ni pasimhot ni Marites. Akong tugod si Marites. Ako'y pasimhot. Aras Marites, akong kamayan. Hoy, Marites, alisa, God, alisa ba? Nagyatagaan ko ni madam. Alisa, kitagaan ko, madam. Dali! Oh, dali. Pakita ta ko ni mo. Nindot ka istorya. Alisa ba? Insa na, day? Ang ganyan hinatag ni mo, day. Hala, din, nindot lagi na, day. Tanawa, wag-o kayo kanang hinatag ni madam na ko. Karoon pa lang dyan, nindot dyan kay kisana na kanang atik-atikon si madam ko kay tagaan no. Gitagaan ko sa nan. Tanawa si Muta, wag-o kay istanan. Hindi lagi na, day. Hama ko, Nobi. Wala din, nindot kay istanan, day. Nindot kay istanan, day. Sirtihan niyo mo, day, uy. Wala din, nindutaan ni day, uy. Mga day, uy, siya. Unsa mo ka, day, uy. Huwag ka maingon. Bahuan ni day, uy. Ganap ni day. Katawa rin kagwang, ay. Day, muli na lang ko, day, uy. Muli na ka. Nalipog man ko, day. Gikabuhi ko, day. Muli na lang ko, day. Muli lang ko, day. Ay, gikabuhi ko, day. Sige. Lain ang tiyan.